karon na nata sa Advent season, no? Munang nati tay Advent treat diya sa tong atubangan. And our team, no, color nato, no, violet. Ug mo kini, no, nakita sa Advento, kini natong gisaulo karon maigsuon, timaan kini sa tong paglaom, no, gugma sa Dios sa tong ginapaabot diya sa tong kinabuhi isip mga Katoliko Kristiyano. Kamo katong dili familiar no unsa kining Advent treat, no, mo na siya na sa tong tubangan. Kini mga simbolo, no, nagtimaan, no, nag-remind sa tua diya sa atong kinabuhi isip mga Katoliko Kristiyano nga doon na kita ginapaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Nakita natong upat ka kandila, no, mga simbolo kini, no, tulo ka violet ug isa ka pink or rose bagaling ang pangalan ana, no, kini unang kandila nagsimbolo kini sa paglaom, no, hope na diya sa umaabot, no, moabot ang atong Ginoong Hesukristo diya sa atong kinabuhi. No, and second, no, sa may pasabot nini, no, kini nagtimaan sa peace, no, kalinaw. And next, the pink color, the rose color means joy. And lastly, no, kanang isa ka violet diya nagtimaan kini sa gugma sa atong Ginoong Hesukristo diya kanato. Muna mungtana kita nganong naman kini is because, no, as we anticipate, no, maging itawag Advent, no, as we anticipate our Lord Jesus Christ, no, kinahanglan, no, ma-remind kita kanunay nga nakita sa itong mga senses, sa itong mga mata, nga doon na gid ay Kristo na itong ginapaabot. O kini mga buhi ng mga dahon, no, timaan kini sa kinabuhi, nga diya nabisan pa man sa naitabo karon sa itong kinabuhi o nagkadaiya-iya mga problema nato na sinati, no, adunay kinabuhi bisan pa man sa kalisod sa tunay ginasagubang karong taknaa. Mo kini mga igsuon ang tema karong, no, si manahuna about paglaom, no, klaro kaayo or kanang very timely kaayo diya sa tong kinabuhi karon is because some of us, no, I don't know ang uban pero mo gid akong kasagaran mabsibaran na wala nagpaglaom. Why? Is because there are many problems in this world, no. Number one na kining pandemic na tong ginasugubang ambot, no, kanusa kini mahuman apan diya sa itong pagtuo, no, mo kini nag-motivate sa tuwa, the driving force that drives us to continue in this life, kining paglaom nato, nga doon na kita'y Kristo na ginatong ginatuan. Mo man, no, that is the point why we are here in this church. O, simba man kita, no, muampo man kita, no, muluhod man kita, ngano mga lawat man kita, ngano musangpit man kita Ginoo, kay musayod kita nga ang Ginoo may paglaom nato, na sa katapusang adlaw, no, diya sa kalisod atong giaguman karon adunay Ginoo na naminaw kanato ug adunay langit nagpaabot nato sa katapusang adlaw sa atong kinabuhi. Muna sa katong mga tawo nga way pagtuo, sometimes they become pessimistic sa kinabuhi, but those people who have this faith, deep faith or deep relationship with our Lord Jesus Christ, no, basin pa man nagkalisod-lisod apan kanulay lang muingon nga sige lang, aduna may Ginoo na naminaw kanako, aduna may Ginoo nga tapad kanako, aduna may Ginoo gagiya kanako kanunay. I don't know sa inyong kaugalingong kasinatian, but for me, no, as a priest, mo kini ako ginagunitan sa akong kinabuhi, nga bisan pa man, no, sa kalisod sa panahon, nakadaiya-iya mga problema sa kalibutan, nasayod ko na adunay Dios nagauban kanako. Mo kini atong timan-an kanunay, no, mga igsuon, not just for me, but for you. Nga adunay Ginoo nga naguban ka nato kanunay. And sometimes we become hopeless. No? Ngayon kita, naunsa naman yung kinabuhi. Asa man ako ni kuwanon akong pamilya, asa man ko mangitag kwarta. But then, you must realize, no, as Christians, no, isip mga Katoliko Kristiyano, nasayod kita nga dunay Kristo nga giya kanato. Busa mga igsoon, mamalandong kita, no, sa atong kinabuhi, no, manamin kita kumusta man ang atong pagtuo, no, naka-attach ba kini sa paglaom nga gitugyan kanato sa atong Ginoong Hesukristo diya kanato. Muna, no, kung di kita aware, di kita magmatngon, di kita magbantay, no, dadto ta badulong sa depression, no, hopelessness, mga luya kita kay lagi na wala na kitong paglaom sa kinabuhi. Mabitaw na ingon si Karl Marx, no, usa ka communist na manifesto niya, ingon siya, no, religion or God is the opium of the people. No, mingon kita kung
no, negative yung connotation, but then for us Christians, kaingon kita murag tinuod pod, murag kinig drugs diya sa tong kinabuhi. Kay kung walay Ginoo, no, siguro no sa mubas no napariwara na silang kinabuhi. Mabita na no kung makabisita mo sa city jail, no, dagang kay mga laglaing mga simbahan, is because katong mga tao nga nasa prisuan, wa man sila laing dangpanan, wa man sila mabuhat. Nakulong sila apan ng ilang pagtuo, ilang kinabuhi gawas nun kayo, is because no namay Ginoo diya silang kinabuhi. Dilibot pasabot nga na sila dito sa prisuan, kulong na sila, wa na sila paglaom, but then nagyapoy paglaom is because faith is beyond those rails na nakapalibot kanila, beyond those buildings nagapalibot kanila. Umo kini diya po sa tong kinabuhi. Bisan pag bombarded kita sa mga problema nga igaguma nato karon, but then if we have this faith that connects to our hope padulong sa tong Ginoong Jesucristo, di kita mabalaka ug di kita maglisod. Busa karon takna mga igsoon, no, mamalandong kita, no, sa masugingon manamin kita, balikan nato tong pagtuo back to basic. It's because no kung wala kini ang atong pagtuo, unsa man nato paglaom kung wa kitay pagtuo, busa padayon kita nining santos na misa ug atong pangayoon ang panabang sa atong Ginoong Jesucristo diya sa atong kinabuhi. Palihog manindo.